Nagkaanam og kahayag ang mga rubber plantation sa Basilan nga kanhi labong pakaayo ang mga dahon, pero dihang giatake kini sa fungus nga Pestalotiopsis microspora, nangalarag ang dahon sa mga punuan sa guma. Nasinati kini sa tibuok probinsya sa Basilan nga misangko na sa infestation o gitawag og Pestalotiopsis leaf fall disease. Matud sa Philippine Research Rubber Institute nga gipresentar ni Dr. Hel Villanueva nga hapit na sa usa ka gatos ka hektarya nga gumahan ang apektado sa nahisgutang sakit. Ang mga apektadong lugar mao ang Lamitan City, Tipo-Tipo Municipality, Minsi, Santa Clara ug Ubit. Sa report ni City Agriculturist Esther Domingo, paspas ang infestation ug halos miabot na sa 70% sa mga gumahan sa Lamitan ang apektado. Busag gipaningkamutan karon ni Mayor Oric Furigay nga mapugngan ang pagkuyanap niini. Ang Basilan Province usa sa giilang rubber producing province sa Pilipinas nga adunay 50,000 ka hektaryang rubber plantation ug gikabalak-an nga mokunhod og maayo ang produksyon sa duga sa rubber plants kun guma tungod sa maong sakit. Gipasalig ni Governor Jim Hataman Saliman nga pangitaan nila og paagi nga mapakgang ang pagkuyanap sa leaf fall disease ug nanawagan kini sa mga mag-uuma ug sa katawhan nga mag-amping ug sundon ang mga protokol sa pagsulod sa mga plantasyon ug kinahanglan nga mag-disinfect. Grace Alpunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.